sayang ay do. Pwede na ni siya. Kauno. Ay kabayo. Kagod ka man nang. Oo. Ito may pagkakagulan ako. Wa na mao. Yate, hawd man lagi. Hawd uy. Siguro pag ano, kagod. Kahit ilang kudkuran oh. Atong kudkuran. Murag kuan ba murag ka na. Atong hiniraman. Ang hiraman. Kahit kayo. Tanaw murag ko no. Na. Yate ha. Master. Manang lagod ni. Uli ka dira yon choring. Kanaon ta kabalo ba ka? Kabalo oy. Ina ni bakilid mo unahon. Oh, inaana magkagod. Oh. Bantay lang at maigo mong kamot. Paano pod? Oh, ako na pud karon. Sige. Paano pod choring? Sige. Ito po si Churing. Magkagod ta, magkagod. Kay mukhaon ta og biku. Inanaw na pinatakilid ug kagod. Para daw mahurot. Kami ah. Pungahan nga atong tiyan. Oy. Oh my god. Kiwi mo gamay to. Kud jud piga, kud. Kipi gamay to. Lisod man gud ang kuan dire. Eh pag ingos-ingos to gumalag. Tawana ni akong naskilid oy. Ako ning paningkamutan. Paningkamutag bangag ang tunga. Kilid jud na mag-agi. Kay kanang sa kuan sa kilid jud na nimo ikuan. Ikud-kud ba. Kaya hay atong tig-video man no. Kiting dako mga oh. Hindi na ko mutingog ani. Managay. Choring. Purot mana. Anana pud bidiri baglong agbiog kanang pilit. Gara ang pilit. Kay magbiko mi. Sige, atong paglutoon. Nagkumot na pud mi glubi para sa among biko. Nao ni siya kumot-kumuton. Kay gikumot-kumot. Sa gamay kamot. Di kumot-kumot. May kuan choring salaan. Kani. Mao man among gisalaan dati lugay naman ning kuan. Limpyo man ni siya. Sure ka? Yes. Tama ay gining ko ano ba? Tama lagi yung gataan. Nang hinabi ako ha. Patag sudanan sa kuan choring. Ngagis ako. Sudanan sa atong sapal.
Ni asapal himong bukayo. Naluto ng kuan, pilit. Nagtakang man ko diri kuan. Karon kalaha. Sa ang haunon be kay basi mo dukok kung kalaha. Diliin mo dukot, mulupad gyud. Sige. Dara hawiri sa pikas. Umuy. Kay diri nato ikuan ang atong gata. Ani ana, Diretso man bukal. kay init man kaayo. Bukal man dahil turing. Nguni. Ay, ato pa magdipainit ang kalaha. Check. Okay. Siging okay. Taman, malunok. Karon guys, mao na ang resulta sa ato ang gata. Pag malunok na ni siya, kuhaon na to ang lunok dayon atong lundan og asukar. Ato lang siya hulaton nga murag mupula na ang kaning iyahang kani lunok. Dara guys, para sa among biko. Isagol sa lonok, paibabaw sa biko. It turns into golden brown. That. Pwede na ni siya haunon. Kainit. Kuha na ni siya. Ato lang ni siyang palatikon para siya ilunod na na to ang ato ang pilit. Dara, lay. Mauna ni ang amo ang kuan gilatip. Lunda na ni namo siya og pilit. Pilit. Sugas kayo. Lamin siya tanaw no, bisag kuan pa. Sige, choring. Ay. Sayang, iduot. Iduot. Iduot na day. Okay. Okay ako choring. Kato sa ning kuan nang Ikuan kay murag anaan gamay. parang kainit. Ay kabayo. Kuya. Oh, Aray. una na yung resulta sa amo ang biko. Oh, naglanalana na siya sa kalami. Tanawa. Dito guys, among biko luto na. Kasi gusto mo kaon na mo ang finished product.
Para ang among biko, mukhaon na mi karon. Inaani ni siya kalami. Ay, kabayo. Masarap. Sabi yung kaning inaani ang lunok. Napay mani. Mga unta guys. Yung hatod. Kaon ko. Parisan og ang Adobo. biko parisan og adobo. Muna siya Kabidli. pares. Mukhaon kanon. Ngaon ta? Sarap. Kani oh. Laman loob. Ako lang ning hugbito ning mga lunok eh. Ano man? Ito. Hindi pala sa kape, no? Hindi mo na biko mong ikaon. Mukhaon tong kanon lang. Ay habi ko. Ay, nangadin na. Ay, ko ana. Ay, hapin. Panghimagas.